Dul-an na sa usa ka bulan sukad sa insidente sa Barangay Banilad nga mikala sa kinabuhi sa batanong businessman nga si Kingston Ralph Chang. Apan hangtod karon, padayon pang pagpaningkamot nga mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Ang National Bureau of Investigation Central Visayas kon NBI-7 una nang mipadayag og suporta sa investigasyon sa kaso batok sa suspek nga si Sian Pajarillo. Gani naabtan sa MyTV Cebu News Team ang pag-adto sa Cebu City Police Office sa Regional Director sa NBI-7 nga si Attorney Jose Ermi Monsanto. Sumala sa NBI Director, andam na sila magpasaka og laing kaso ubos sa special offense subay sa resulta sa ilang parallel investigation o posible sab nga mosuporta kini sa una nang napasaka nga kaso batok kang Pajarillo. Apan pagklaro niya, gikinahanglan pa ang mas ligon nga ebidensya ug komprehensibong investigasyon. As far as we are concerned, ready na mi nag-gather evidence. Gusto lang na mo paligunon. We did it in coordination, of course, with the family and also with the local police and the medical legal of CCMC. Yes, of course, magamit ni kay usara man ang kaso. It only happened nga ning-gather sa additional evidence. So mas mapaligon pa ang kaso? Muligon ang kaso. Oh yeah, parallel investigation with regards to the filing of maybe another cases which fall under special offense. Okay. Asoy ni Monsanto nga kooperative ang pamilyang Cheng sa ilang gihimong investigasyon ug nagsugod na sad sila sa pagkuha og mga testimonya gikan sa mga persons of interest. Samtang bukas sa NBI sa posibilidad sa pag-request og hold departure order batok kang Pajarillo apan iyang gipasabot nga dili kini dali nga proseso. Kay kana mo mukuha gud ta og hold departure order depende mo na sa circumstansya. Dili lang mukuha ka immediately in the absence of evidence. Otherwise, madaot ang imong kaso. Ang ipasaling lang namo sa katauhan nga ang NBI mo file og kaso or mo gather evidence-based kita. Evidence-based. Mahinumduman nga gipasaka ang kasong reckless imprudence resulting in homicide with failure to render assistance batok kang Pajarillo apan mipiyansa kini og 72,000 pesos niadtong Pebrero 13 nga miresulta sa temporaryo niini nga kagawasan. Ang sunod nga pagdungog sa korte gitakda karong Abril 23. Sa pagkakaron, nagpadayon paghihapon ang investigasyon nga gihimo sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno. Kini si Jovi Caton Jr., Bipsocom intern para sa MyTV Cebu.